Unsay kisaw mga siyaw, karong adlaw ang atong storyahan kay kung saong pagpagudshot sa papa ni Crush. Kanay mo gud atong crush, wala ko sila kabaw nga crush nato sila. Yate ra. So ikaw dapat juga mangandam. Kay ang kaso niya imbitahon kag okasyon sa balay ni Crush. Kabalo na kaunsay buhaton nimo. Ug kailangan presentable imong naong ug presentable sad ang imong gisuloob. O ang pinaka-importante kay magpahumot ka. Kay para pud kung makasimot imong crush, makaana pud siya. Alo oy, kahumot sa ani niya oy. Lamiya ka noon ani niya oy. Ayi. Additional puntos na na. Kunya pananglitan, ipaila-ila na ka ni crush ayang papa. Ayaw na pag-bless, ditso naghag, ditso nagbeso-beso. Yate ra. Para pod makaana pod iyang papa. Hala oy, kasweet sa daning bataa oy, parison man kini sa akong anak. Ayi. Unya, ayaw na pagtaw og tito, ditsuhan na og daddy. Yate ra. Unya, pananglitan kung mangutana siya, kinsa man ni kadong? Oh, tubag ka si daddy ani. I'm the future husband of your daughter, daddy. Ayi. Unya, pananglitan kumuha na si daddy nga bagaag na ang bataan nun. Oh, tubag ka siya nga mas bagga pa imong gibati para siyang anak. Ayi. Unya, pananglitan invite to na kagkaon ni daddy. Oh, ingna lang nga. Dad, di ra ba ko mag-rice kay para pod makaana siya. Disiplinado kaning tawhan na ganahan ko ning bataa. Yati ra. Unya, pananglitan igumani mo kaon panghugas sa plato. Pamugos nga manghugas ka sa plato kay para pod makaana iyang daddy. Hala oy, hardworking sa daning bata. Oy, murag dako kay ang future akong anak ani niya. Ayi. Unya, pananglitan, manguntan na si daddy kung unsa akong kurso. Oh, tubaga siya ani. Dugay na ko nagkurso sa imong anak. Yati ra. Unya, kung pangutanon ka kung anong joker kay ka, unya nganong sige kag pagkatawa. Oh, tubaga siya ani. Daddy, seryoso mo kay ko sa una pero gibinoangan lang ko. Pero karon, strong na. Legend biyata. Before ko man sa akong vlog, ako lang i-shoutout ang Sisig Mania by Gabriel Olyeta. Kung ang inyong crush nag-crave og sisig nga pinakahang, PM lang mo sa Sisig Mania kay mo deliver sila diri sa Cebu City. Till next time mga siyaw, ciao!